Bisa nun sound, naglanog-lanog, nagbuto-buto, naglabyog-labyog, napudusap mga hinigugma nato sinta, lasige, tuod maayong good morning diha ka natong tanan. Kumusta ta ninyo diha? Lasige manukat kita sa ato ang programa, Huy got todo, kalabo! Lasige, bagong gwapos kang ina. Na magatag sa inyo mamukaw kaninyo karon mga kabuntagon. Kau ba na ako ang ka-sparring partner? Anya. Anya ang inyong bagong humot kayong fresh nga baby. Ini si Mangkulas. Pabili ka na sinilas. Kini si Mangkulas. Mayong buntag, mayong bungkag kaninyong gurot. Duyog ta. Pagpaminaw ka na ito, karong mga taknaan na pudusab. Mayong paglanog-lanog sa yung kabuntagon, baguhan tani kay karon-karon pa tayo nakabalik og tingog sa kadugay-dugay panahon sa yung kabuntagon manggudusab ay mayong paglanog-lanog dahil sa nabot sa tong pagsibya kaya to karon mga takna. Kumusta ta ninyo? Ay mo klaim mo ta paliw ko og take note. Sa to ang pangalan na inyo madungog kada buntag alas 5 kato alas 6 sa yung kabuntagon. Ay, bakod mo diya ay! Dali ka! What is the waiting for, ha? Tindog na daib ta na, ha? Is the wake up is now. Yes, tama juga diha, Mang Kelas. Ayan, sinelas. Manukad ta ninyong mga kabisyo my love so sweet, no? Oh, maminandan sa babag nga tawag. Sige. Duyog ta. We are live by the way sa tuang Facebook page, DJ Mike Kiling Facebook page. Wapa nato na cross-post. Also sa tuang Facebook page diri sa Kalabo Herbal Product Jester Marketing. Okay, live po ta diha dapita pud sabtuod mga kabisyo hinigugma nato sinta. And of course kini nga tulubanon giatog kanato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement kaduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, patok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Parisi sa pag-inom og Kalabo Plus Garlic kaduna isang cup nga Kalabo Garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue, fever, kidney stone, and all infections. Duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule, mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus, tanang balatian, tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Kalabo Jesse Castro, Serenobes 0930-973-6009. Kape sa muna tanin nyo diha. Sa mga uban ka nato diha karon nga nagigupigop karon og mainit. Nagbaga-baga. Tubig sa kape. Anyway mga bisyo inaot no nga nakapanungkad yun pud sadta kato mga langan kay mo bako diha. Early morning, it's the early bird. Matod pa in the saying, ha? Tama ba, Mang Kulas? Tama kayo. Kung may tama ka, may tama po ko. Sa mga uban kanya ito diya karon nga nanukad, mga pitan ninyo, kami po, kapi-kapi pumigamo dili. Tabanga oy, wa sukal. Pero mas mayo nangingan yang kape nga wala sukal. Kaya ato ang proteksyonan manggod sa nganing paghihang ato ang yawas nga dita diabetisyon. Mas lami ang kape pag wala sukal. Pero kung mangita man gani kag kape nga pwede kayo na ipapatamis
bisag ikaw diabetic, maka inom-inom gyapon ka, makahigop-higop gyapon ka ni. Kung ani kang mga pwede ay kape ka healthy. Bisag diabetic pwede kayo. Kaya ang papatamis din kaya doon na stevia extract man gud rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas yun nga dili adlaw. Kaya mo Plus Gold Herbal Coffee with Maca makabusog, makapabus sa energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Ginama sa Gisher Marketing. Available sa Pass Pharmacy, Altura Small, Generics Pharmacy, o sa tanang butika sa inyong lugar. Muna itong inyong muna. Kaping Calabo Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Saan ka pa? Hoy, gotodo, madita karon sumagot-hugot lugar ta ning style may kling. Gutugot taning style natong programaha. Pabati day mo ha. Katong mga uban ka natong gusto magpatimbaya 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Maayong buntag. Sa mga stasyon nga nakatay-up ka nato sa gihapon karong mga sayong kabuntagon, ilabi na diha sa 94.1 Big Radio, Bayugan City. Good morning diha sa inyo, mayong paglanog-lanog. Pudusab diha sa 102.3 Kiss FM. Bojol, majong pagpaminaw, mayong paglanog-lanog, mayong morning diha sa inyo. Good morning sa mga nagpadikay-sikay na sa ilahang buluhaton. Nag-exercise, nagtak-ang pamahaw, 'di ba? Alam yan kayong ingaro mga taknaa, walay mga sasaw, walay mga kisaw. Ang magsamok, bungkag. Katong mga lisod kay bumata karong mga rasya, unya tapos medyo kuan kayo kanyang bugat kasi lawas kay lamay pa kayo kubul-kubul manggod sa lamay pa kayo kuan ba tawag na to ana may kiling kanyang lamay pa kayo tulog-tulog piyong-piyong kay murag bugno-bugno pa kayo ang panahon, no? Kay tungod lagi bugnaw unya tapos napadug kay katapa ay noy. Samot, di ka bakod. Di ka tindog para mulihok. Mo na nga. Sugwa yung mama. Puslan man mga sabak ka sa buntag. Ikaw na ako alam klak. Tingog pas mama mo nga murag ay malak bitaw, ha? Ratatat perme, ha? Good. Si Bratatat, perting tatatat. Pero bisang ingana lang imuhang inahan, lolo baba, no? Daghan biya kag nakatunan na diya sa iyaha. Daghang kay kag angay pasalamatan, daghang kay kag mga angay nimong mga tawagan na kining daghang kay kag mga blessing nadawatan. Bisan sa pait nga kahimtang, bisan sa lisod kaayong sitwasyon, ihagya pong kang gitudluan mahimong maing tao. Gani, ikaw sa pagi mo kirin, ha? Ano ka, nalibog ko? Kanya ba siguro sa pinansyal ng aspeto, sa pagpadako, sa pagpakaon? Natural, siguro. Tama na lang. Gitudluan kasi imuhang mama nga sayo pa lang sa buntag, dapat mamata ka. 'Di ba? Kay para naa kay mahimo tibok adlaw og sayo nimo mahimo ang imong mga buloton nag-una ka sa tanan. Unya tapos kining ginatudloan kaniya nga sa imuhang pagmata, no? Makakaon kag maayong mga pagkaon, 'di ba? Makakuan ka makabinat-binat ka sa imuhang kalawasan, kaunuran. Bisan tuod ang pagi sa imuhang mama sa pagpukaw sa imuha, kasabaan ka, singagan ka, unsa ba? Sultihan mo jud kag nagpractice kag kamatay diha. Nasakit ka mga pulong, pag di ka mo bakod, mura na kag palayason. Diba? Pero karon nagtigulang na lang ka, dugay ka mata. Diba? Kay tugay po ka tigtulog. Murag na uso na karon ang pulaw. Adigid moral mangkulas, no? Uso gi kayo. Gani uso pati uso ha.
kuan kini nga tagalauna nga mga tulog. Kuan alas 2 nga. Unya tapos mamata pa alas 5, alas 6 kay mo duty alas 7. Last hour na lang ba, ha? Pati kaya yung mga bataan, eh. Misaon na itong panahon pa na mo. Mo aksyon pa lang tuktugaw kang manok. Malabayan na kay matay mo eh. Saba ka. Late kay kastanan mo alam. Ang manok pa kasaba na mo. Muaksyon pa lang siya nga. Muaksyon pa lang siya ang adlaw. Maulaw ng adlaw lagi. Sayo naman kami mata. Pero tama bitaw ka no, dagan pa kong nakatunan sa kong inahan, ilabi na kanyang pagka-olimpiado. Ha? Kining kung dili ko olimpiado bitaw sa mga panumulay nga sayo pala sa buntag, manilhig sa tugkaran. Sa sulod sa balay, malampaso, maka-exercise. Karon alahin ng exercise ako. Ya tapos nga ko ang inay gitudluan ko niya sa yung mga bulaton nga dili bitaw mahimong tapulan pagabot sa panahon. Pero lahi ang proseso sa ako mama, pag di ko mo limpyo mabunalan ko. Di talaga. Kanyang kuan pagka kanyang pagkalagan. Tadluan ko sa kuwang nahan nga sayo pa lang dili tawagan niya kining maglangan-langan uli. Pag tinguli uli gyud. Okay, pag uli no sa balay, pag malangan gani latos. Itudluan ko sa kuwang nahan nga mahimong matipiring bata. Matingala kong mama pag balo niya ko. Mahurot na, sultihan niya kang bago na ko ng hatag kwarta ni mo. Asal mo to balaw ni mo. Bago na po na ako, luoy mo ko sa classmate ma. Ako na pong ipakaon. Yan sa may tubag si mga mama ni mo. Masuko nga po siya eh. Sa may isuon mo. Ano baka nga isog yung mga tao ng kuhan ko ron? Ang 20. Ha? Isog yung mga tao ng 20 niya kung gihatag sa imo ha. Jess? Yes, manigihatag yung reklamo, 20. Ay nga na magunang style sa kuhang mama. Labaw na pag mangayo ko sa kwarta. Ma, tagay kukuhan mabe. Kanyang sekunta kayo na ako'y lakon. Morto ko ugmo, lako'y paliton ng tangkuhan. Gamit. At bago naman ko, ganun nga yung magagsukunta. Balong wala ko'y kulinta. Asa man ko mangitag 20. Iso kay mga tao ng 10. Naising ko. Muna tayo sa mama para minus mapangayo ang kwarta ba. Diskarte po na niya po dyan. May kay mga teknik lagi gamitag mga pinagbabawal ng mga paagi. Ay, nako. Pero sige lang, Lulbaba. Importante sa malagay tayo masaya nandyan ang ating ginang ng tahanan, ating inahan, nga kanunay sa ating panabang. Og labaw na sa tanan ang produkto nato sa Calabo. Oy, dapat nagita niini kay importante po kini sa mahalaga nga atoan ni siya nga matumar. Importante kay sa mahalaga nga dapat atoa po ni siya nga i-maintain sa ato ang kalawasan. Okay, murag sad niya nga atong puhunan. Labaw na sa tibok adlaw nato mga buluhaton. Oy, sa buntag pa lang karon ha. Kabalo ko nagbakod pa karon inom pa kag kape. O niya tapos nagluto pa ka. Okay, before ka mamahaw, pwede ra pud ka after nimo mamahaw magtumar ka og Angelic C vitamins.
para protektado og himsog sa panglawas gana ka mukaon og nindot nga pagkatulog ha. Inom sa Just Angelic Sea with sodium ascorbate nga vitamin C, ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay herbal content. O asa ka mangangko ngani klaseng vitamin C nga naay herbal content. Uno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Just Angelic Sea with sodium ascorbate. Okay, mo kala siya ang atuang vitamin C nga makapalig-on, makapalagsik sa imong kalawasan. Oh, nya tapos maayong kuan nimo no, makuhaan nimo og kusog sa dugang panay nimong mga buluhaton. Oh, kung gani medyo huyang ka kay wala kay calcium. Calcium day ang kuan niya. Ang siya niya, calcium day, ha? Kuan ang siya na mangkulas kining charot. Hey, nako, padayon ta. Og to, dala sige, walwal sa muna tagtaman sa ato ang mga gibati dihang pagmataog sayo. Oo, exercise, binat-binat sa muna ta sa to mga kaunuran og kabukugan. Nya tapos pungko-pungko de tas tong trono. Aron banlas tanan human natog pangapil ami kayo tao ni banlas ng tanan tong hugos tong lawas pag human natog pagpangapi no. Gignan bitaw taka. I told you. Mabitaw niyang ganahan kay kuan yung kapihan niya kay makakuan yung taong kay ko. Makarelax yung taong kay ko ba. Namdiya kong kumpare din. Taon-taon na ito siya ipaila-ila sa inyo haday. Para makaget to know each other day mo. Taon-taon itong pagbalik day na to, ha? Yan, diri gyapon mga kabisyo hinigugma sa iyong kabuntagon sa ato ang programang Hoy Gotodo, Kalabo! Kauban ninyo ang inyong bagong magsisibya. Ito po, si DJ Mike Kileng. Kanya si Bang Kulas, pangingin niya ka tsinelas. Ngayon ka bumabagal ang ikot ng mundo.